Okay, may hapon. May mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. May mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on the Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abay na mga higala karong adlaw Huwebes gisaulog nato ang araw ng kalayaan, no? So happy Independence Day kanaton tanan mga higala. Walay trabaho ron, no? Kuanta ron kanang gitawag natong special non-working holiday, no? Wala taro'y trabaho gawas namo sa DYWC kay sige ramig trabaho. Ayan, okay. Ingon man na niya na mga higala kining naa ka sa media, naa ka sa sinihan, wala na halidi-halidi na, no? Walay hulu-halidi nang naa ka sa media o kanang naa po ka sa mga hospital, walay hulu-halidi po na pulis, wala po na halidi-halidi na, no? Sa ingon na niya na mga important services ba nahala, no? May munto na kanatuntaran ato dahil nga timbayaon mga higala o happy bisperas ang atong mga igsuon dapit sa may bunbunon, no? Bunbunon siyatan, no? Kay magpista po sila og mga adlaw mga higala June 13 o ingon man usab sa Tayasan June 13 gihapon na mga higala. Bising-busy na kayo karon ang atong mga igsuon din ha sa Tayasan, no? Kay bisperas man ron unya I don't know kung kinsay moadto sa pista ugma, pero ato nga timbayaon og happy bisperas og happy advance happy fiesta ang atong mga igsuon din ha sa Tayasan, no? Ang atong kora paruko din ha si Father Juju Abeliar. Ayan, no? Nahada, no? May mundo na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskays panglawas ni ining kamuntuhon. Binuha rin nata mga higala sa atong CBCP News, Balitang Simbahanon ni ining kamuntuhon. Bino ang Catholic schools urge retention of college ethics courses. No, nanawagan karon ang SIAP o Catholic Education Association of the Philippines ngadto sa kadagkuan sa DepEd, no? Sila si Secretary Angara nga unta dili wag tangon ang samang nga kurso kini bitang gitawag natong ethics courses, no? Kay importante kay kana karon sa ato ang mga kabataan, mga gospel values ug daghan pa na importante kay kana, no? Bisan tuod kung siguro alang sa pipila dili na siya importante, pero alang kanatong mga Katoliko, mga Kristohanon ang importante kay kana. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo the 14th gidawat receive papal representatives at the Vatican. Sa tupatuan day dito ron si Papal Nuncio John Charles Brown, no? Kay gipatawag silang tanan sa atong talahurong Santo Papa Pope Leo the 14th aron niya naking audience siya dito, no? Maminaw siya ug unsa po'y mga gitawag nato og essential reports dito, no? Makabalo po siya ug unsa nay kahimtang sa tagsa-tagsa nila ka mga assignments. Pares ba namo mga pare ba mga higala ba, no? Nga kada bulan gud may dunay gitawag og kining diocesan clergy meeting. So karon pod nagpatawag pod si Pope Leo the 14th sa tanan nga mga papal nuncio, no? Gipatawag dito kay duna pod sila mga importanteng gihisgutan. Nahala na mga higala, padayon kita sa ato nga mga pagpangalagad. O kumusta naman mo mga higala? Na-remand ba siguro, no? Tawag ni ana, no? Kay matud palagi na ay mga ulosbon. I don't know, ako parang dili man ko kayo komporme. Murag dili man ko komporme kay kung pangutanon sila, maingon sila nga dili kuno sila regular court. Pero o kabahin kung makapabor po sila, muingon po sila nga parehos po sila sa regular court. Kana ang mo issue ni anang remand mga higala, Supreme Court ra gyud, no? Kana bang mo ingon bitaw ang Supreme Court nga dunay mga kaso ba nga gisangat na dito sa Korte Suprema pero ilang gibalik dito sa mga trial court, no? Siguro sa mga hinungdan siguro nangawat ra kanding o nya gipasaka dito sa Supreme Court, no? Muna nga wa na gani niagi na og Court of Appeals
pero murag wa gyud gihapon magkasinabot muna nga gipasaka dito gisanga sa Supreme Court, pero ang Supreme Court mo mismo yung decision nga ibalik na dito sa Regional Trial Court muna siya remand, no? Pero kini karon mura wala pagani nila mahisguti, wala pa man gani mabasa kung unsa ang content ni adtong maong reklamo. Giremand naman dayon, mura magdali ra kay mahigala ba, mura ba o wala pagani mo kabalo kung sa gisulod ana inyo na dayon i-remand, pagani ninyo matun-i. Murag ingon-ingon ni ana nga ako usab nga panahom, no, nga wala pagani matun-i, wala pagani mabasa mga higala ang kompleto gyud nga kanang gitawag na to og impeachment complaint. Ilan ang gibalik sa may inyong basihan, no, nga inyong ibalik nga wala pa magani mo makadungog ug unsay content niya na mga kuang kuno mga technicalities. Well, anyway, na sila mga giingon lagi nga muna pero ang content niya atong content wise wala pa gyud sila kabalo kay wala pa man mabasa. I don't know kung nakabasa na ba sila, gitagaan na sila daan o gitawag na to o gipabasa na ba sila daan kay ilan ang gitun-an, pero murag ingon-ingon ni ana unya katupod si Bato. Mura ba og dili man ko abogado, pero pagkadungog yun ako nga siya may ni-file og motion to dismiss, murag ang una gyud naabot sa kung una-una, murag dili man siguro na angay buhaton sa usa ka judge ang motion to file kay ang motion to file kanang dismissal sa usa ka kaso. Murag iya man siguro na sa kining gitawag na to both parties, no, sa persecution o sa defense. Murag yung isang at dito sa korte unya ang korte na mo decide kung angay ba natong i-dismiss o dili ba. Ang sa mga naitubo nga ang mismo man hinuong judge maoy nag-ingon-ingon nga siya mismo mo file sa to pa. Wala na kalaki ng judge sa kay daan naman gani siya nga ni file og motion to dismiss ato pa bias na siya kayo or ingon-ingon na. Well, anyway, mao man ang ako ora nga ni padayag gipugos akong gibati, no, nga nganong ingon man ana, no, ug ipaminaw ra gyud unta di ito aron punta makadungog ug unsa gyud na siya, no. Total paminawon mo na ginato na, no? Ingon lagi mo na mas daghan pa kuno kaayong mga angay ko anon kun dili man ka ato aron paminaw na dington ego ninyo aron mahumanan ang istorya kaysa inyo pang i-remand ibalik na po dito sa lower house na yung kuan na po kuan na kayo mura ba og kutina pila gud to nila kasi mana nga tinirada ato. Well, anyway, ako dili man ko ingong abogado, dili po ko mo complain, correct me if I'm wrong, pero muna ako ang mga panahon sa ako nagyanaingon I am not a lawyer. Correct me if I'm wrong. Murag imbis nga ang judge maoy mo minaw og unsay doon sa mga motion sa pikas ug pikas, siya mismo nag-file man pud siya motion to dismiss hinuon nga judge man siya. murag makaingon man tag murag sa ako lang ba di man ko abogado, pero correct me if I'm wrong. I could be wrong. No, I could be wrong. Ingon niya no. Siguro nasayo pug ko, pero mura na akong gibate. Sa ako na ginaingon, wala ko gidapigan. Ang akong gidapigan kung unsay nagsubay sa balaod. Nang ako lang nakita murag dunay gamay problema sa balaod mo nang ni-komentaryo ko. Oh, klaro. Ang ako gikomentaryohan dili nga muni kung di ko ganahan ni Sara o ganahan ko ni Sara, wala, dili na ako ang punto. Ang akong punto nga murabag dunay balaod nga wala kay matuman, something like that. Now, di man ko abogado, watay mahimo na lupig ko tas mga abogado kay ilaman ng linya, pero kita as a freedom of expression mo express na punta gamay, pero mura na akong gibati, na murag ingon-ingon po niya na, pero pwedeng sayop ko moan ko ana wa man ko kalibutan ug unsay balaod kay pare raman ko wala man ko kalibutan ana, no, pero igo na kung nipadayag uno sa akong gibati pwedeng nasayop ko, pwedeng nasayop ko, kung nasayop ko sorry kayo, klaro. Muna gitawag na to disclaimer, no? Kung sayop ko, sorry kayo. Muangkong kung sayop ko. Dili man na mo akong linya. Klaro? Nahala, no? Padayon ta sa ato nga mga buhatono ni ining kabuntuhon o ako lang gihapon ang inyong alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi, no? Ari na ta sa ato ang
pagkapari, no? Dili na ni pagkaabogado kay wa man tay kalibutan ana. Ari ta sa atong pagkapari. Doon ay mga pangutana. No, ato na ni siya. Dili na tayo pwedeng palani. Anointing of the sick. Padar, kanus aman gyud kita angay mutawag og pari para padihugan ang atong masakiton. Okay? Sa Canon Law number 1004 section 1 nagkanayon kini. The anointing of the sick can be administered to a member of the faithful who, having reached the use of reason, begins to be in danger of death due to sickness or old age, contrary to the misconceptions held by many, such being a liturgical action, such being a liturgical act, and of course pertaining to serious illness. No? So kung binasayo natin mga higala, according to canon law, kung makita na gani ninyo nga medyo ang ato ang kana bang gitawag natog masakiton, murag in danger of death na due to sickness, no? Tungod sa sakit o sa katigulangon, mutawag na gidadayon o gitawag natog pari aron siya i-anoint na. Katapusan man na gitawag natog extreme unction, no? Unya sa Biblia ang suporta ni ana mo kining sa Santiago kapitulo 14 15 hangtod sa 16. Kung adunay magmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan sa Ginoo ug sa ngalan ang mga pangulo sa simbahan aron magampo siya alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya sa lana. Ang maong pag-ampo inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo may pahiuli kaniya sa iyang mayang panglawas ug mopasaylo sa iyang mga sala. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pag-ampo alang sa usag-usa. Ang pag-ampo sa taong matarog dakog kahimuan. Wala, no? Sa ito pa, ingon dahil ni ana, no, mga basihanan, nga ipatawag dayon ang inyong pari. Gawas og layo kayo. Pananglitan, naara ko diri sa, ayungon, naay ako ang parokyano din sa medical centers, Dumaguete, nga nagbadauton. Ako pagidaan din ko na paruko, inyong tawagon, nato na most pinakanyiris nga, kineng gitawag na itong pinakanyiris na kumbinto, na rectory, no? Nga dito mo doon unya pa-schedule na dahil ang problema sa uban god kay dili magpa-schedule sa ato pa ang maayo nga aron ang inyohang masakiton sa ospital unya medyo nakita ninyo nga luya-luyana pagpa-schedule dayon sa pari dili na automatic ang pari kay usahay mo kalit na lamang alas 12 gabi alaonas kadlawon mutong ayaw taon pud na din na sa magserbi kay daghan ba pag may trabaho. We have so many kanang activities, no, nga giatupag. So kung maayo ato lang gidang ipasayo-sayo, no? Kana makasulti ba aron maayo pud natong pagkaistoryaang nangamatay. Nga ato pud nga matanaw ang iyahang unsa na siya ka stage of dying. Kay naa bayay 5 ka stages of dying. Unya atong mapaangay pud ato pud siyang maandam alang ni ana, no? So atong isgot-isgotan mga higala ha, according to an Swiss-American psychiatrist si Dr. Elizabeth Kubler-Ross, no? Elizabeth Kubler, no? K-O-B-L-E-R das R-O-S-S. Adunay 5 kaang-ang sa kamatayon. Unang-una, denial. Dili kumutuwa na. Dili makadawat, something like that, no? And then pagka nakabantay na gyud siya nga medyo murag tinuod naman gyud ni anger. Dayon paghuman, bargaining. Unsa man kanang bargaining? Mura ba mo ingon kas Ginoo nga Lord, na ako'y nadunggan ana mahigala kanang bargaining na nga nasultihan siya nga murag duol na gyud ang iyang kamatayon. Niingon siya nga kung maayo ko iniging na ni iyang asawa. Day ug maayo gani pa ko aning akong sakit magli-minister ko. Muna itog bargaining. And then, o di ba, maayo gani ko sa akong sakit, magkumbira gyud ko, magkumbira, magpaihaw kong karabaw. Ayaw ng karabaw, mga bughat, mapod atong tanguan. O niya, depression, no? Dili na kaayo siya masigla, no? And then, acceptance. So, kanang mga
5 stages of dying, kuan na siya. Angay po na namong i-apply sa among kaugalingon kung unsa naman ni siya aron po nga makasabot po din taon ang angay po namo nga tan-awon ang muna nga kinahanglan gyud nga ang kining gitawag og ang masakiton makasulti pa samtang makasulti pa amo gyud na silang mahilugan na daan na mapakumpisal. Importante na siya, no? Kay matud palagi ang uban mahadlok manggod kay do na mangguingon nga basta pakumpisalo na ganis pari mamatay na gina ayaw po din tao, no? Okay, ang ato ana nga do na manggoy stages of dying: denial, anger, bargaining, depression, and acceptance. Dili man gawas og malahos og kamatay, no? Kana bang giatake ba nga namatay dikta, no? Pero kanang nianggi pag nahigda pa dili na ana mas maayo gyud nga kanang makasulti pa inyo naming ipatawag aron among maistoryahan, aron amo nga masabtan ang iyahang journey, matud pa din na journey of the dying person. Among masabtan namo ang iyang emotional journey sa masakiton. Nga naasa man siya nga stages karon, no? Sa denial ba, anger ba, bargaining, depression o acceptance, no? Ang importante gyud na gyud sa acceptance aron maabot siya sa gitawag sa in English og happy and peaceful death. Importante gina, no? Happy and peaceful death. Doon na ko nailhan mga higala nga naa sa anger pa, lisuda hinuon kay pakumpisalon kay mamalikas man every time nga mo atake ang iyahang sakit nga cancer, matagbaw kog inalam-alam kay mamalikas man. Mamalikas sus Ginoo ko saon na nato sa pagpasabot ini kay ni aman siya sa stage of anger, no? Mas mayo kung anaa siya sa acceptance, pero maabot ng acceptance kung kamo mismo nga tagtungod inyo yung mapahimutang sila. Unya dunay nangutanan ako pa asa man ta magdebosyon ana aron pud bitaw nga maggiyahan pud ta. Pero widely recognized jud si Saint Joseph, no? Giila siya nga patron of a peaceful and happy death. Saint Joseph ba? Joseph nga the worker mo na siya. San Jose mo na siya magdebosyon, magnovena mo, no? Kanang naay mga magdaot na magnovena gyud mo dito nya makadungog ang tagtungod. Kana bang mamalatay ba naana ang emotional journey of a dying person, unya naapod mo nag-apong, unya mas mayo nga magnovena mo mga Katoliko na magilamang tanong daw nga magnovena mo kang San Jose, kasi San Jose is widely recognized as the patron of a peaceful and happy death, no? Kasi ako na ginaingon doon ay 5 stages of dying, no? As illustrated by Dr. Elizabeth Kubler-Ross, usa ka Swiss American psychiatrist. Ug matud pa niya ang stages of death: denial, anger, bargaining, depression, and acceptance. Muna emotional journey of the dying person. Unya kinahanglan nga musulod ta din ha. Musulod ta sa iyang journey aron nga matud pa makabaton siya og a peaceful and happy death. Kaya ako sang ako nang ginaingon, doon na ko gipakumpisal ka usa nga naglisod kong paangay. Ngano man, mamalikas man. Magsigig tawag sa panulay. Magsigig tawag sa panulay, unsaon taman ni ron nga mura mag-anaa pa man siya sa anger, no? Mas maayo nga hinay natong pasabot moabot yun siya sa stage sa acceptance. Unya usa sa pagkatabang yun nato Katoliko na malamang gyud ta mao ang ato ang pagdebosyon kang San Jose. Okay, so din na lang usa kita kutob ha, kat kinsa katong feeling ninyo din ha, mura o lugos na mo kaginhawa gamay, no? Pagdebosyon na mo ni San Jose. No? Akong mama makasulti jud ko ana. Si mama wa gito naganto sa iyang kamatayon kay dali ra gyud siya kay namatay. Kuan siya peaceful and happy death, no? Kay nagdebosyon man siya ni San Jose. Munang ako magdebosyon pud lamang tani, no? Kaya naman gulang na baya kabulo ko mahigala nga 66 years old nako, no? Karong ano? Ko ang good 20 samantaron 20 samantarong usa naman to 2026 na. Kuan na 67 years old nako. Apasti
tilan tan-awa ra mga higala, no? At 2026 na god nga 1959 man ko sa ato pa 27 years of age, 67 ako mga higala mo na nga maghinay-hinay na tag debosyon kang San Jose ani para makabaton kita og happy and peaceful death. San Jose, manalangin ni taon ni kaming tanang mga tigulang padalangin nami no magdebosyon kita no. Daghang salamat og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alaga driver no Padre Edwin Academia Akab manamilit na usab kaninyo og manalangin kanino kanato ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.